Sige. Dali. Isa. Dali. Ay, bay. Rolls, ang rolls. Bay, roll bay. Kakon maka. Ah, nagkuha mo nga tao ani mo sumbagay. Bay. Gagmay kini. Basta ha, bawal mo talikod ha. Sukmagon, no? Sabot ha, wala ra ta. Kuan ra kanang sports unya. Kuan ra. Wala mo ka. Dili kanang kuan ra sports man wala. Ano? Oh. Siya man. Bay. Ben. May kami budak ni. Doy, bantay nang gahi doy. 3. Liyo. Ready? Bantay na. Way kuan ha, tibaw na mo ha. Lagi. Okay, fight. Og ma kuan dire. Bawal kita. 10 seconds ug di ka hampak. Disqualified gina minus. Ha. Up. Oops. One down. Ako ang bulik na. Wala. Magkahikap man ka, way problema na. One down. Ligid kinom. Up. Oops. To, kadua. Pila ka daw? 5 unom. Tulo lang. Di, What? 12 ka raw no, naman na. Oh, Pila duan nila. 6 round. Down. Tulo ka round lang, tulo ka round. Oh. Down na. Go. Go mo ko daan. Ah, gipaminaw ra ko ni. Okay. Batay good. Up. Oops, op. Ayaw, op. Isa. Op. Isa. Basta matumba, bawal. Okay. Fight. Go. Basta 3 rounds ha. 3 round ha. Action. Op. Wala problema na ha. Sulti lagi madagyod. Open man kanon. Go. Up. Bagi, go na. Op. Patay. Sako. Op. Okay. Ipe. 1, 2, 3, 4. Dili na kaya. Di na kaya. Di na kaya. Wala na. Di na kaya. Okay na. Oh, okay na. So, di na kaya. Wala na. Kaya, peace up. Wala na. Peace up. Wala na. Oh, di ba? Oh. So, ang duwa sa mga sportsmanship. Sports naman. Ana. Next. So,